epekto sa mga daot nga kalsada sa Davao Occidental ngadto sa mga gagmayng negosyante kun MSMEs. Ano ang report ni John D. Esteban? Nag-unang panginabuhian sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental ang pagpanagat. Apan, usa sa problema sa mga mananagat ang pagbaligya sa ilang mga kuha nga isda tungod sa mga gubang dalan. Mas nindot og pirmin nindot gyud ang dalan. Nindot na gyud ka ng kuan kanang daghan masulod mga komprador ba. Magawas yung presyo. Ang Department of Trade and Industry Davao Occidental Provincial Office miangkon nga dako ang negatibong epekto sa mga guba o wa matarong nga kalsada sa daghang lugar sa probinsya sa mga gagmay negosyante o ang gitawag nga MSME kon Micro Small Medium Enterprises. Matud pa, kini ang kanunay nga madawat nga reklamo sa mga negosyante sa ilahang buhatan. Grabe good ang challenge when it comes to logistics, transportation, relate to the appropriate government agency ang mga reklamo sa atong mga MSMEs. Sumala sa DTI Davao Occidental, madak-an matud pa sa bayad sa transportasyon ang mga negosyante tungod sa mga daot nga kalsada. Quarterly, we have a council meeting with the DPWH Davao Occidental. Pabalik-balik actually yung mga ganong agenda. Malaki talaga yung impact when it comes to business development. In as much as we wanted all this LGU to be productive in business, pero kung may issue on infrastructure development, so yun, Ang resulta, dako usab ang ipahamtang nga tubo sa mga negosyante ngadto sa baligyang produkto. Yung Dolmar at saka Jazz, samot na ang Sarangani, it parang nagdo-double to triple yung price, So every time we had this price monitoring, mayroon silang justification na alangan naman with the transportation cost. So paano sila kikita kung hindi sila mag-add on ng mga transportation? We konting flexibility, mayroong consideration. Gisuwayan sa news team nga kuhaan ang pahayag sa DPWH-11 apan wala pa kini tubag. John D. Esteban, 1 Mindanao.